Ito ikaw tahan ako ito. Isaw? O sige, ikon nakman tilimat na ta, mabisina. Papaapal lang. Day, jili mama, nga ko ah. Isaw ko ta. Papaapal ta tepe aja ko. Katikang kanan na. Aji ah, nga mga. Sobrang ako aja nga ko ah. Minalam lang makikitak nga ko ah. Mangan. Tamantay. Matasilip jay ko. Anakin. Silip. Kuya, hindi silip ko. Pekat. Tati, ko na tagla kung tatay dyan. Nagasigasara. Lalabas niyo din, oh. Asin ang sukat niya ito ang kanak! Asin ang sukat ni sila ito ang kanak! Nagadat! Labuyo pa mating kabil yaw! Bela, sinuti! Nang loko kanya kita! Nakita na sino nang sukat ni sila dito ang kanak? Ah? Sino? Sige kami ng Fred! Ako na mo ti adat na matin sukat yung asilin, labuyo! Sino kata nyo ti, labuyo ati kang kanak? Eh na! Ni Chad! Aywon, lumabas itay ko ko, kanayin nakakita-kitaon ko. Eh na ni Belong, dagray tay pamulmul ko kanya na, dahi ti silay! Grabe kamot nga kwa, itay ka pa'y nga, kita ka, adlaw ko tamo, mang ka nga nadlaw! Habang wag, magnakag kwa! Ay tamatam ko, nakatalyaw kanya. Nakaro kamot. Naka-adat tinapa mo yung kabel. Pag kumana dyan sili ka po, labuyo mo tinapa mo yung kabel. Ganap mo tata, nakaimot ka mo. Kanayin ko makita ka. Minalam na itas, tumagari ka mo lata. Nagasgasa ka na. Taom lang ti, balis ko kanyam to. Kitaom lang. Taom lang aja, paturay mo nga kwa, ka makapagpagnan to, ti balis ko kanyam. Sagana ka.